Grabe, di basta-bastang balaya. Louis Vuitton. Pre, sulod mo. Okay ra na. Pre, nabutan. Sarati na, sarati. Lah, ano nga chika? Ano, walo pe oh. Gabi naman kay bay. Oh, as utso na. Unya ila pa dyan kong gipaan ni. Saan din nakadiri ron? Si Inchik. Pre, nanulak man ka pre. Kanina akong panguhit ba? Bangon dira, pre. Gabi naman kay ron. Ang gipaan to pa man ko ni mo dire. Alangan pre, naghulat kong Junjun. Ha? Junjun, ano gulat man ka? Ani man guni pre, ang chika ni Perino, nadara ila Junjun na bilin. Diskartian na to. Ah, na pre. Ay jug ko niyo damay-damaya na yung anak kay nabay ako uyab. Nung sa taon mo eh. Unsa man ka na iko ang kamusabay dara. Ah, bahala mo ana oy. Ay, lakaw ba? Nas battery. Saan kayo saman? Ang kanang chika dara na iPhone. Guba. Aw, ug ka na istoryahan. Aw, magkasinabot jud ta. Tara. Tesa. Turas Junjun oh. Tara, tulot ta. Pre, saman. Ano? Oh, ready naman kaya mo. Basta kuha guba lang na iPhone ha. Tara. Dagin mo. Grabe, di basta-bastang balaya. Louis Vuitton. Pre, sulod mo. Okay ra na. Ha? Alin na sulod na mo. Oh, sige. Wow. Saan ipaabot niyo? Ano ba? Hoy pre, di lang sa mo ha. Kaya mo palit kong alak. Di lang sa mo. Pre, muraglain na jud akong gibati ba. Ako po gali pre. Naglain na po akong paminaw ba. Manyak yun gyapon ka ba? Ngingkot sa tabi. Sa... Pre, ano ba? Madyo akong palaibot, re. Isa na di nang limbak na. Pre, nabutan. Sarati na, sarati.